Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron may mo kinialang kanamo. Kalawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuhasyo pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining adto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itunggian alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag nining ato sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunahay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Benedicto XVI sa mong Papa, ni Christian Vicente among obispo o sa tanang mga pari. Inumdumi sa bangamo mga igsuon nga nangyumatay. Palawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daigon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kanyaban kaniya ug diha kaniya. Ihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang duog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Pero mag-aampo kita sa wahan atong gabito na mga pulong ay gitudlo ka nato sa atong manunobos. Amahan namo niya na sa langit, pagday good hay imong yahanan, uabot ka na mo
sa langit. Ang kalanon namo sa matagkadlaw, ihatag ka namo karungyat lahawa ug pasaylo kami sa hamong mga sala. Ingon nga nagan pasaylo kami sa mga nakasalat kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa panunay, inunuha luwas sa kami sa tahutan. Mangayo kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Kahimo man hanging harihan, ang gahomoy ang himahaya, hangtun sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Atong ipakitang timas sa atong paginigsunay ang panagdayat manaka ninyo. Kasalanan sa kalibutan, ihatag mo Kiniwang ko na sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Inuliakwang mo kalawat kanimo, panipamulong lamang, huwag mamaayo.
magampo kita. O Ginoo, sa kanunag sa tanang dapit na kunaga kanamo pinagi sa langit nung kayan, itugot nga mapalanong namo sa putli nga pagtuo, o magpuyok kami sa kinabuhi sa bugos nga pahigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, pinagi sa maong Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa paybalo. Gipaybalo ang tanan nga adunay misa sa sementeryo sa Kuta ug mga adlawa Enero 7 sa may alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Ning kapistahan solemnidad sa Epipania aton daygon o pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pa. Ato sab nga pasalamatan ang atong presider sa misa si Father Basilio uban sa mga lay ministers, atong mga altar servers, ato silang pasalamatan ang CWL nga usas mga sponsor sa misa ug ang atong nindot nga choir atong pakpakan ng tanan.